Importante kay na akong istoryahan karong buntaga may gala ba. Kay kay balong mo nahitabo gyud sa ako kung sao na ako ni akong akong kalipong. Abi ninyong di ko malipong, malipong ko eh. Ha? Sukad atong ni-collapse ko may gala, ang mag-opera gani ko major o ko di ba na ako yung desisyonan nga trabaho kanang usa ka bukid. Kay galakaw-lakaw man ko sa akong bukid may gala, maglakaw-lakaw ako para lagod malingaw akong utok sa kadaghanon na naon. So, malingaw akong utok og lakaw-lakaw, suri-suri ba? Manotis gyud ako gyud nga kana ganing makaabot na ako mga 20 kalakang nga pasaka. Hala, mangitom mangitom naman akong panan-aw my God. Nya mag-opera ko mga 3 ka oras, 4 ka oras, okay ra. Wala gyud kay kuan ana, diretso-diretso ang pag-opera. Kanang muundang nako ba, mahuman nako, mulingkod nako, na dito na. Malipong nako. Unya, ako yung giobserbahan akong lawas ba galabag. Naunsa man ni nga maayo man kay kog naga-weights, naga-golf, ha? Usay magiging jogging pag gani ko usahay kay kaya lagi. Maski nang idaron na ta. Musukol paghapon. Ang problema na ko may gala kay karon mga niaging bulan, hala, malipong naman ko. Kung manang malipong man ko aning nga wa ko gihangos, wala ko gikapoy. Malipong lang gyud ka ba? Mao to nga nagsige mig monitor sa akong blood pressure, normal. Normal akong blood pressure. Murag yung blood pressure sa ulit tao ba? ah, buntag unto gabi normal ang blood pressure eh. Wala lang gyud ako gibantayan kay akong pulso. Kaysa tinuod may gala. Sa una, maski magkonsulta mo sa ako, ang pulso dili kay ko nako ginabaliwala ba. Ginabaliwala gyud nako na siya kay tinuod abi na kog wala siya relasyon sa ubang mga simptomas ang pulso. Sukad-sukad sa pag-eskwela nako, igo naman ko na isulti sa nurse, vital signs, pulse rate, 80, 90, 100. So wala gyud ako siya gi obserbahan nagkuan gani ko katong pagka-collapse na ako may gala. Ang sulti sa mga doktor nga nagtan-aw sa ako kung mga anesthesiologist, ang akong mga residente sa Samal, pati akong former daughter-in-law, dehydration. Ingo nga, ano ma-dehydrated man taon ko. Pero aminaw lang ko sa ila, gibutangan ko nilag dextrose. Walay tambal. Di man ko mo inom og tambal, kay kabalo man gyud kong dili na mao. So, wala gyud nako to na diagnose. Nagkadugay kay babantayan na ako akong pulso may gala, maabot og 95. Naunsa man siya nga musaka man akong pulso. Nga naglingkod lang man ko. Maabot na siyang 95 ba. Usahay mabot na 100. Pero wala pa sa tanaw na ko ba, wala significance sa akong sarili kay yung ko nga wala na ilabot na. So, pa ECG normal. To the echo normal. Kuhaan pa kog dugo kung nag-atake ba kog kasing-kasing, normal wala. So, akong naunsa man siya, sige kog evaluate may gala ba. Dito na sa naghumag kog opera, ikuha ko sa oximeter, ako gisuksok sa akong tudlo ba kay kuan man na siya. Kanang computer ba na siya nga ibutang nimo sa imong tudlo, mokuha sa imong pulse rate o sa oxygenation o oxygen nga nisulod sa imong dugo. Normal ang akong oxygen, 99, 98. Akong pulso may gala, maabot na mga 100, 105. Sa mga opera day ko, maabot na siya 110, 120. Kunya, dili na siya kapahulay ba? Kay, tense ko ka kayo nag-opera. Langan. Us dili na kang matense, nga kadalihok na imong budugo. Na imong kuhaon, di ba kita, kaya dugo. So, kung yung kay ka, kanang sobra pas tense, may gana, wala pong adto kagira ba nga, ala, sniper, ala, ginaigo sa sniper. Nga na siya basta mag-opera ko. Karon, pagkatong pabutang na ko sa oximeter, ano man yung musaka man ay nag 110, 120. So wala lang, ibaliwala lang ako.
pag-abot sa balay Maygala, ipanda na akong aircon nga tingtugnawa gyud kung mababa ba. Sa beginning ni baba akong pulso. Mababa siya mga 95, di gyud siya mababa og 85. 95, 100, 100, abot na gyud sa 108 ba. Dito na nako na-realize ang mga sintomas Maygala kung paspas imong pulso. Kung mupaspas imong pulso Maygala more than 100 kunya sa 60 na imong edad, malipong nakauna. Number 1 yun ang imong mabati ba nga malipong mag-dizzy man ko na vertigo gamay ba. Nya ka mo kasanang mo kuan ka, mo takilid ng kagkalit. Ito ba? Itong imong pananaw. Lahi man na siya sa katong mo mangitong imong pananaw nga atake ka kasing-kasing kay mo lisod man ka ginawa. Ato wala, mo itom lang siya ba? Kanang mo bigla lang ka mo muliko. Pagliko nimo, uy, pura maglinog man. Mugunit ka skilid sa bungbong kay tanaw nimo. Galinog mo siguro, pero ikaw rin ay galinog. Ikaw rin ay galinog sa iyong sarili. Wala na po. Pero paspas ka imong pulso. Paspas ka imong pulso. Gunita rin na inyong pulso diya sa inyong butang na nagrilo. Mupaspas siya ba? Di man kakitag chicks nga gwapa. Mupaspas yun siya yun. Notice niyo nga, basta ganig, mupaspas na imong pulso, imong ginawa aglawang ba, kay kulang ang hangin. Ginawa aglawang ba? Kay, ura magmarilib ang imong kalipong. Imong pananaw nga iniitom, mukan ba, ura mo segunda ba, mawala-ula gamay ang imong itong pananaw. Taguman, mo ginawa na pagkaglawom, mo relax siya. Pero mababa imong pulso sa gikan sa 100, mababa siya 95. Kuripot siguro kayo, mo nang 5 ra ihatag. 95, mababag 95. Nya kung di ka mo lingkod Maygala, lipong ka ba? Wala ang panimong kay paspas ang yung kaya ang pulso. So, ikig analyze Maygala, analyze. Ang kasing-kasing day, kung paspas na yung kayo, yung bomba, paspas kayo, sobra na sa 90, dili na siya ka boylo sa dugo, paingon sa imong utok. Gamay na lang, kay gadali man siya, di ba? Kung paspasan bitaw nagbomba ng jetmatic pump, wala man siguro mo kailag jetmatic pump, no? Kay mga batanon pa man mo, kanang mga batanon di sa Toril o sa Digos o sa Panabo o sa kuan wa pa mo kailag kuan jetmatic pump pero sa una pagtindaghana diya sa inyo ba. Kung paspasan mo nagbomba ng jetmatic pump, di ba gamay lang kay manggawas nga dugo. Para niya pud kasing-kasing. Gamay lang gyud iyang mapropel nga dugo. So, ang unang mapektuhan ang imong utok. Kung sige nimo ipadayon, ang sunod nimo ang imong ihi lagom ng dark ang color sa imong ihi. Ang sunod ana, mubinhon ang imong tiil na magtusok-tusok niya, kuha na siya, permanente ang binhon. Mao na siya. Abi nimo sa diabetes dili dito sa pulso niyo ba kay bisag kung saon niya bomba, bisag kung saon paspas ta kay ang bomba, di siya ka-deliver og eksaktong volume sa dugo dito sa iyang imong tiil. Ug sa mga lalaki, kung ingana pero may Maygala, wa nas manoy. Di na gyud magahay. Isa na siya sa rason nga na-realize na ko Maygala nga in town. Ang pulso ra man gyud problema di ani. Dili man ingon nga nabara na gyud kayo ang imong ugat kay kung nabara pa gyud ang imong ugat, wala ito mo imong tiil. Dili man. Tanaw nimo na inyong tiil nga diabetic mo, di ba? Pulap pinkis mo na inyong tiil. Pero kung paspas imong pulso, sige nagbinhod imong tiil ba. Mo cramps pag yung kagyot. Mao na siya. So, ang pulso Maygala, pinaka-importante yun sa butang na inyong bantayan kada buntag. Pag mata ninyo, gunit sa pulso. Sige daw, gunit mo. Tibok kalibutan, gunit sa pulso. Ano ba'y nananaw rato dito sa New York? Sa Saudi, ambot na, sa Norway man siguro ng isa. Tibok kalibutan na nananaw sa Facebook ba, kay live bantaron. Napo sa YouTube. So, paminawa na imong pulso karon. Guniti.
Kung dili mo makabati sa pulso ninyo karon, normal na. Normal na. Tiya man na po 35 years na ko ginunit og pulso mga gala. Mo man unahon na ako ag gunit kung nay madismayo. Pulso. Matumba, pulso. Pag mo sakit ang ulo, pulso. Mo sakit ang dughan, pulso gyapon. Ha? Kaning pulso mga gala, pinakadali, pinakadali nga vital signs nga makita sa doktor. Kung kamo nga dili mo tiggunit ang pulso ninyo, karon na. Kay makabalog yun mo nga mo-atake mo kasing-kasing. Example lang inyong pulso maabot nag 100, 120. Gamay bikil na atake mo kasing-kasing ba. Mao na siya ang precursor. Mao na ang usa may laing term, prodromal symptom kanang pasakalye. Kundi ba kanang murag kuan usa ganyan selebrasyon sa bago ang pista. Mo na siya beginning sa atake sa kasing-kasing. Pagpaspas ka inyong pulso, baski pag kanang mahadlok mo, nasuko mo, tanaw na niya yung pulso, kung musubra gani mo 120 na, atake mo kasing-kasing ana. Mao po na yung una nga symptom mahigala, yung makibalo mo may stroke mo ba? For example, high blood ka, nga nakainom kag tambal. Pag tanaw ni mo sa pulso mo abot og 110, 120, isa na siya sa symptom nga mag-stroke na ka ba? Kay lahi man guni atong kasing-kasing mahigala. Konektado sa tanan lawas nimo. For example kulang ang supply sa hangin o oxygen dito sa imong utok, paspas na imong pulso. Kulang ang sugar sa imong utok, mapaspas imong pulso. Kulang ang hangin, mapaspas imong pulso. Nagbutod imong tiyan, mapaspas imong pulso. Mosakit imong tiyan, magpaspas imong pulso. Daghan kayong siya una mo moingon nga dong intawon manong naay mahitabo nga dakong katalagman. Kung mapaspas imong pulso, basig dili ka masuko samot na hinog masuko ka. Mabitaw ni siya nga usahay ang ako mga pasyente may gala nga naay atakes kasing-kasing. Ang ako man ang ingon sa ila nga dili makakaduol og doktor, di sakit imong dughan, lisod ka ginhawa, pulso ray guniti. Pag ang pulso nimo mo saka 110, 120 ay wa na. Atake ka kasing-kasing ana. Mao bitaw to nga katong pagkatumba nako, pagka collapse nako, paspas lang kay akong pulso. Normal akong blood pressure ni bagsak. Kay kung musaka ang imong pulso may gala, mubagsak imong blood pressure. So for example, niabot nag 120, 110 ang imong pulso, kuha ang kag blood pressure 100/60. Maingon man ang doktor, normal man na imong blood pressure day. What is kabalo nga matake ka ng kasing-kasing kay ang pulso nimo mo may nag-ingon nga ay hapit ta matake kasing-kasing aninoy. Mo nang nigababa imong blood pressure, ang imong pulso kapaspas. Saon man nato na kung mapaspas ang pulso. Ang number one gyud mahigala bawaan ninyo. Paulay ba? Lingkod. Ginawag lang. Dili nimo paspason imong pagginawa. Murag ginawa gyud kay ura pag nanaghoy. Sa ganin ng Bisaya na. Ay, kalibutan way kwarta. O di ba? Ginawa kag lawang na maingon ka. Pastilan, sayo pa kayo mangubro utang. So, kung ginawa kag lawang, una na siya. Pagkuman, kalmahon. Ikaw musulti sa imong sarili, kalma lang, sir. Kalma lang, sir. Muhinay bud biya ng pulso na gala. Mutuo na imong kasing-kasing ba? Kung ikaw kalma po ka, alang nga naman, isigag sulti sa imong sarili. Kalma bay. Pero ang imong init sa ulo ko sa pagyapon, wala, useless. Ikaw po mo ingon nga, kalma lang bay. Ang kasing-kasing ni mo bay. Muhinay po na siya. Pero ang mahitabo may gala, kung di yung ka mo inom og tambal, magsige na kag
palpitation may tawag na sa medical term. Muhinay na imong magkadugay, permanente nang imong palpitation. Wala, inom na kag bisoprolol. Bisoprolol. B as in boy, I as in India, S as in Susan Roses, O as in Usang, P as in people, R as in radio, O as in Usang pod, bisoprolol, LOL, bisoprolol. Iswat. Kabog na dia sa atubang sa radyo iswat. Among na sa Facebook, ay balik-balik para ma-memorize ninyo niya. Ang starting dosage manigala is 2.5 milligrams 2 times a day. Pero dili pwede na nga magsige lang mag-inom, sige lang mag-inom, di ninyo i-monitor inyong pulso. Pero sa ako no, kay balo naman ko nga musaka gyud magpalpitate man gyud ko gyud. Kaya tungod siguro sa akong edad o kung iba naglisod na akong kasing-kasi sa kadaghan trabaho, mainom ko sa, for example, nagdula ko golf, ragapon, nagdula ko golf, may gala. Sa ikatulong ikatulong bangag mahigala, wala man kong malipong-lipong gamay. So, itanaw na ko kung pulso. Uy, mura magkabayo. Paspas man kayo. Paspas pa sa kabayong kuan. Mura magkidlat. So, wala. Kuot bulsa, inom ko bisoprolol. Tanawan po nimo na imong pulso pagkahapon. Kay 2 times a day man. So, tanawan nimo imong pulso. Normal man siya, 85, 60 kagabi. Akong pulso, 63, no? Alam nga, mo inom pag bisoprolol nga sa 63 sa imong pulso. So nagpasabot nga ang katong bisoprolol nga imong giinom sa buntag, naga-epekto pa siya paghapon. So di ka mainom. Ika na gina pagdala sa imong tambal may gana. Di ka pataka lang inom, sige inom dili monitor. I-monitor gyud na nimo pero kay ang mga tambal may gana short lived. Dili yun sa inyong pag inom nimo karon sige na lang kag inom, sige inom. Dili man na nga anak. Unless nga ang imong high blood, diabetes, dili man na siya pwedeng iputol-putulon nimo kay mura man na siya og karangkangga mahigala ba. Padayon, hinay, naglakaw ang kabaw pero gadagan. Wala siya nga kinahanglan gyud nimo inuman og antihypertensive sa diabetes mo nang i-continuous nimo pero kung ang imong sakit musaka lang kung naay kay buhaton, muhinay kung wala kay buhaton, wala kay gihuna-una, wala kay problema, muhinay siya dili na pud nimo padayonon. Ang isa sa mga tambal magala nga kanang bisoprolol, dili na siya pwede nga di lang nimo i-monitor. Sige lang kag inom, kay magsige na inom ana, malipong na pud ka, matumba na pud ka. So isa na siya sa mga tambal nga bantayanan gyud sa gyud. So kung mapaspas na imong kasing-kasing, sige sa paspas. Magkuan lang ka, masuko lang ka gamay, paspas na kaayo, abot na 110, 120, nya dugay pag yung kay mawala, nya malipong na po ka, ay pasabot ana nga magkinahanglan yung bisoprolol. Pero kung malipong kuan ka, paspas imong kasing-kasing, nya mawala ra, nya di ka malipong, wala kay gibati tanan, pagkuha sa imong pulso, maayo na po. Normal in 15 minutes, normal. Ayaw pag inom tambal. Kaya nagpasabot, nga ang imong kasing-kasing, maka-adjust siya. Sa bata pa ka, dali kaya sila ma-adjust ang kasing-kasing na ito may gala. Kaya kita bitaw kag bata, dagan. Pag undang, urag gula, naglingkod lang. Pero padaganan tiguang ba? Maghangos pa na siya, kay nag-aapas pa na siya sa metabolism, sa mga stress nga nahimo sa kasing-kasing. So, ang kasing-kasing dugay kay muhinay. Wala bag kana ganing flywheel gani sa makina. Dugay kay muhinay ang iyang pulso. Hantod muhinay. Dugay kay niya kung padayonon ang may gala kay mag-congestive heart failure man ka. Muhubag imong kasing-kasing. Sa paghubag sa imong kasing-kasing may gala, ang katong mga ugat nga naga-supply dito sa imong kasing-kasing mabara kay idako man ka. Dako na kang kabaw na imong kasing-kasing niya. Ang supply sa dugo mo ora. Motake ka kasing tayo. So, ang indication sa heart attack may gala ang pulso. Maabot ka na sa 120, 130
Wala, sigig saka, nagpasabot nga niingon na ang kasing-kasing in town, manong. Pangitag tambal manong, kay buatake kita kasing-kasing ani. So, kani akong i-advise sa inyo. Gunit sa pulso. Buntag, wa may bayad na. Gunit sa pulso. Inyong tanaw kung sa dagan sa inyong pulso. Pag medyo kabayo naman inyong pulso na ako adi na. Konsulta na kag doktor. Dili naman na makita sa ECG ha. Di na makita sa tudiay ko kay alangan na padaganon ka sa doktor. Ikaw may makabaluan na ba? Uy, naunsa man akong pulso Ha? Paspas naman kayo, nya maglahangos naman ko nya malipong nako. Ay wa na. Mo na isulti mo sa doktor kay kung salig siya sa ECG, wala, normal na. May tabo sa ako, normal tanan. Tudiay ko normal. Top 1 normal tanan. Aya na ko ka-realize nga akong pulso di naga-run wild pareha sa utok ni Dr. Kagapi. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.